Karong adlaw ubani kami sa among paglaag dinhi sa usa sa pinakapopular nga isla sa Visayas, Pilipinas. Gikan sa Tarsier, mga nindot lang tawon nga Chocolate Hills. Sa puti og pinong balas sa Panglao, way lain kundi ang Bohol. Nagbook di ay mig ticket a week ahead sa Light Shipping Corporation. Ang rate nila sa standard class kay 1270 PHP. Unya ang sa tourist class 1450. Gibali nagpalit na midaan og ticket CDO to Hagna, standard og sa tourist sa pag-uli. Dili ni picture ba? Video man dili ni picture. Niabot na mi dire sa Hagna Port o gisundo mi sa akong igagaw na si Kuya John Tags para yatod gikan sa Hagna padulong dito sa Gindolman. Mao din yung balay nga among gistayhan karon igsuon sa akong wife. Nakaabot na mi dire sa Mayuga, Gindolman. Naami dire sa katakong dimension sa balay ni Ate Mary Jane Isaga. So shout out sa imote og sa family Isaga. Asa ba wala pa ko na live. Asa man ni karon asa pa. Unda na ayaw nang ibaboy diyan butang. Unda na nangiring mic oh. Dara na pagita sa wipe sa wipe. Ami lang baboy Kunin siya, sir, oh. Padulong mi ani first sa Chocolate Hills, so see you in a second. Diri na ta next sa Bohol Tarsier Conservation Area. Ang entrance na diri is 170 per head. Naapod ni sila yung mga souvenir diri, mga bags, mga t-shirt, mga keychain o uban pa. Ug sa dili na ta magdugay-dugay pa diri na ta sa man-made forest. Okay, so naan nami diri sa Lubok River Floating Restaurant. So ang registration fee nila diri is 1,000 sa adult, 550 sa children 4 feet above, o katong children nga 3 feet below is free. We welcome you during native land.
Guys, so proceed na ta sa next, which is ang Exotic Animal Park and Butterfly Garden. Let's go! The next day na ni siya guys, 4 AM from Gindulman, and then nakaabot mi around 6 AM kapin sa Panglao Island. Mauli ay ni ang breakdown sa amo na gasto sa Panglao Tour. Lakip na ang van hatod sundo sa ubang spots. Tapos kini nga gasto walay labot sa among breakfast o lunch. Tapos sa Dumaloan Beach Resort, ang cottage nila is 1.5, 10 people na siya max. Diri sa Alona Beach guys, libre ra ni siya. So proceed na ta sa Dumaloan Beach. She don't know no better. You tell me what it feel like. No way whatsoever. You cut your hair, you're not the same. All I see is your face. Oh darling, when did you change up for the worse? But I won't lie, I'll put you first. You've been missing, you did me dirt. Play on cards and the tables turn for you. You bet your face. She just lost her way. Oh God, this woman you got, I'm all looking. Is that what gets you off? They don't see you like I do. Before na ko ni-end, mohapit sa DIME sa bukid sa side sa akong misis diri sa Purok Uno, Tambis, Bayabas, Gindulman. Do you remember things we've done together? Talked about being so free. Nadimi karon diri sa Ching's Kalamay. Kani siyang store mo ni siyang gawaligya nga pinakasikat nga kalamay diri or signature nga delicacy sa Bohol. Years pass by, but I can still hear us singing. Hello guys, so this is our last day at Bohol, and time check now is around 8:30 p.m. Thursday, May 22, 2025. Also, hopefully someday makabalik mi diri sa Bohol kay medyo dagan-dagan pa ni ang wala pa ng mga tuwan. So, peace. Special thanks to Ate Mary Jean and family, Auntie Emma and family, Kuya Jun, Kuya Michael, and Tagaro family. Also follow We Connect Photography at Facebook. Daghang salamat. We've been together all these years together, and I remember it.